Balitang Espesyal. Sikat nga restaurant sa South Korea gikiha kay nigamit og itom nga lumigas isip dessert. Si katropang Raybak sa Sugilano nini. Simpleng apriso ko sa katuig ang tagiya sa usa ka duha ka Michelin restaurant dito sa South Korea tungod sa giingong paggamit og mga itom nga hulmigas isip topping sa maong dessert. Sumapas mga prosecutor mga katropa gilapas sa restaurant ang food safety regulations kay ang maong klase sa hulmigas wala maapil sa napo ka klase sa insekto nga gitugutan sa balaod nga mamahimong pagkaon dito sa South Korea. Gituo ang gi-import pa ang mga hulmigas gikan sa Thailand ug Estados Unidos ug gibutang ang tulohang to 5 ka hulmigas sa matang dessert aron makahatag og aslom nga lami. Gibot niya usab sa Food Safety Ministry nga kapindo si mil ka servings ang nabaligya sa restaurant sud sa hapit upat ka tuig nga mikabat og 120 milyones ka Korean won o kapin sa 81 mil dolyar ang kantidad. Gawas sa usa ka tuig nga pagkapriso nangayo usab ang prosekusyon og 20 milyones ka won sa multa patong sa tagiya sa restaurant. Dipinsa sa kampo sa akusado giingong giserbihan lamang ang maong dessert sa mga customer nga may uyon daan sa pagkaon niini. Gikatak nang ipagawas sa korte ang desisyon sa maong kaso sa sayong bahin sa buwan sa Setyembre mga katropa. Pastilan. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybaks alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.